Ezra Kapitulo 5. Karon gisugo sa Dios sa Israel ang mga propeta nga si Hagay ug si Zacarias nga apo ni Ido sa pagsulti sa iyang mensahe sa mga Hudyo sa Juda ug sa Jerusalem. Sa pagkadungog ni Zerubabel nga anak ni Shealtiel ug ni Jeshua nga anak ni Jozadak sa maong mensahe, gipadayon nila pagtukod ang templo sa Dios sa Jerusalem o gipaluyuhan sila ni adtong duha ka propeta sa Dios. Sa wala madugay, miabot sa Jerusalem si Tatenai nga gobernador sa probensya sa kasadpan sa Euphrates. Si Shethar-bozenai ug ang ilang mga kauban nangutana sila sa mga Hudyo, "Kinsa ang nagsugo kaninyo sa pagtukod pag-usab ni ining templo?" Nangutana pagayon sila, "Kinsa ang mga tawo nga nagtrabaho niini?" Apan gibantayan sa Dios ang mga pangulo sa mga Hudyo, busa nakahukom si Tatenai, si Shethar-bozenai ug ang ilang mga kauban nga mga opisyal sa probinsya sa kasadpan sa Euphrates, nga dili na lang una nila paundangon ang pagtukod sa templo, hangtod nga ikabalita nila kini kang Haring Darius ug makadawat sila sa iyang tubag. Mao kini ang sulat nga gipadala nila kang Haring Darius. "Mahal nga Haring Darius, hinaot nga maayo ang imong kahimtang. Gipahibalo kanamo, mahal nga hari, nga miadto kami sa probinsya sa Juda, didto sa gitukuran sa templo sa gamhanang Dios. Dagko ang mga bato nga gigamit sa pagtukod sa templo, ug ang mga baril niini gibutangan og mga tablon. Gitrabaho nila kini nga may kakugi, busa paspas ang pag-uswag niini. Gipangutana namo ang ilang mga pangulo kung kinsa ang nagsugo kanila sa pagtukod pag-usab sa templo. O gipangutana usab namo ang ilang mga ngalan aron ikapahibalo namo kanimo kung kinsa ang mga nangulo sa pagtukod sa templo. Mao kini ang ilang tubag kanamo: Mga alagad kami sa Dios sa langit ug sa kalibutan, ug ginatukod namo pag-usab ang templo nga gitukod kaniadto sa usa ka gamhanan nga hari sa Israel. Apan tungod kay gipalagot sa among mga katigulangan ang Dios sa langit, gitugyan niya sila sa mga kamot ni Nebuchadnezzar nga hari sa Babilonia. Giguba ni Nebuchadnezzar kining templo o gibihag niya ang among mga katigulangan ngadto sa Babilonia. Apan sa haunang tuig sa paghari ni Cyrus sa Babilonia, nagmando siya nga tukuran pag-usab ang templo sa Dios. Giuli usab niya ang mga bulawan ug pilak nga mga galamiton sa templo sa Dios. Kini nga mga galamiton gikuha kaniadto ni Nebuchadnezzar sa templo sa Jerusalem o gibutang niya sa templo sa Babilonia. Gitugyan ni Haring Cyrus kining mga galamiton kang Sheshbazzar nga gipili niya nga gobernador sa Juda. Giignan sa hari si Sheshbazzar nga tukuran pag-usab ang templo sa Dios sa Jerusalem sa dapit nga gitukuran niini kaniadto, o gibutang didto ang mga galamiton niini. Busa, miadto si Sheshbazzar sa Jerusalem o gipahimutang ang mga pundasyon sa templo sa Dios. Hangtod karon padayon pa nga gitukod ang templo. Karon, kun mahimo, mahal nga hari, gipasusi ang mga kasulatan nga gitipigan sa mga hari sa Babilonia, kung tinuod bagayod nga nagmando si Haring Cyrus nga tukuran pag-usab ang templo sa Dios sa Jerusalem. Ug unya pahibalua kami kung unsay imong desisyon mahitungod niini."